Kung kani mong pilion, bato-bato, tunok-tunok, kinsa may ganahan dani nga mo agi. Bigyas, ulan kusog kayo kilat pagid, naibaha. Musaka pagid ka sa kanang buntod, kapoy kayo, da panaog na pod, kusog kay hangin. Ya pagabot sa katubusan, lah pulba kay muram ni glagog gitgit kayo, kasi may wakwak na ni, mutuo mong wakwak. Hadlo ka. So kinsa may mapili dani nga dalan? Symbolikal ni siya nga meaning mga pagsulay ni sa imong kinabuhi nga. Kailangan nimo agian tanan para makaadto ka sa kahayag sa Ginoo. So ang imong buhaton na ni kanitan mga pagsulay sa imong kinabuhi, kayanon ani mo tanan. Nga kung nakasa kalisod karon maning kamot dili mangawat ha, dili mangawat. Nakasa ka nang kasubo karon ay problema pagampo. Makasurvive ra kay katanan, makasurvive ka kung perminti na nimo baton og kung duol mo perminti ang Ginoo. Not dagan kay pagsulay. So meaning pag-abot nimo dire, magampo ka maning kamot, ampo o duol gid ka sa perminti sa Ginoo. Duol ka perminti sa Ginoo bisan unsa nga may tabo sa imong kinabuhi. Duol gid ka sa Ginoo og mag-ampo ka sa iya. Kay ngano naa siya perminti magtabang sa inyo. Meaning kamot gid ka nga maka-survive ka dani tanan. Pero dili ka maka-survive ani kung wala kay Ginoo sa imong kinabuhi. Kini ka magana ka diha gaway Ginoo, di na pud kasulod. Oh, dili nimo makita ang kahayag sa Ginoo kung dili ka maka-survive ani sa iyang mga pagsulay. Pangutana nganong kinahanglan dili ba kulab sa Ginoo? Nganong kinahanglan mga kuniagi anong mga tunok, mga kilat, mga kwan? Suwaya sa suway. Ha? Sulay. Tungod sa pagsulay og tungod kay gusto kanya nga ligon 5 points. Og tungod sa tabang sa Ginoo. Kay nahigugma ang Ginoo sa imo ha.